aga-abi paspasag adlaw mo pagbakod na sigdanan, pasensya na mo sa ang itsura kay nakapangtuog pa dyan. Napo na nakalimot ko. Sige, istorya lagi. Ang tubig ni awas na. Okay, we will make it a habit to drink water when we wake up in the morning. A glass of water will flush all the toxins away from your body para ma-detoxify yung lawas. It's a simple water can clean the body. Mo nga, inom jud tag tubig ini kabuntag. Inom na kasi mo water, babe. Karong buntag? Wow, you have to drink your water. Unya, bakong natiri tapos. Gimingaw lang kang tita Tiri. Gimingaw ako sang Tiri. Si Tewa naman ganahay mo uli. Padadunag ng kinduna tapuran. Alam mo ra bawal man ni mong lunat o musprahan. Si Tiri guys, to tagbi guys kay gimingaw sa sa mga alaga, mga pagungkang raputo na mo sa orang dugo ah. Now, Mampulos man lang, bawa na ng takot-takot. Takot. ari dia. Asa pa katunon? Asa katunon? O nagbutsi-butsi. Ari. Uy, namaligja si Janang. Butsi-butsi tagpila. 5. Papalit ako bigat ng parisan og kuan. Palit ako butsi-butsi guys. Kaila pa mag butsi-butsi. Made from harina man si Janja, murag palaman na naman nagbukayo. Kanang butsi-butsi guys sa katong wakail. Ang ingay nyo. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung butsi-butsi, siguro sa Tagalog yan yung tinatawag na empanada. By the way guys, nakalimot ko pakita ninyo sa silhig nga among gibagos gabi. This is it! Imagine what a teamwork can do. Kay, kung sinanay rato usa, guwan na mo tabangi. Kaya pag human nagtabang, nitabang na po sa isa. So imagine, kung sinanay rato, makahuman ka sa naibagos o galing kalaga. So di dyan na yun, no? Di man. So imagine what a team can do nga basta magtinabangay dali ra jud maman. So na may silhig. Na may silhig. Wa. So parehas ang giingin jud ganina nga mukhaon tag butsi-butsi. Di ana guys, ag butsi-butsi. Ikaw tunay. Naghimo na ni si manang hili. Idaning negosyo guys na maghimo jud mga kakanini nga nabisag unsang mga kakanina ingani butsi-butsi, human biko. Tumayan saan sa na bisag sa imong kinahanglan nga kakanin ka mao na si Jaso karon nagyan sa recipe karon is butsi-butsi wa ko kay bagon sa palaman ni kasagaran palaman bukayo man so sa may palaman bukayo. so doble so lami kaso ni guys kay napay saging napay bukayo so mo ni atong pamahaw karon so naghuwat pa kus duha ka bata kay ang gipahunaw kam di tsura magpugpugnit way hunaw kinahanglan jud hunaw kay sige para magpanguts-kunot ini katuig ni kagabi kay di ba ta makayabang sa itong pangkautog magabi so ag unang ingkib kay nang hunaw pa mag mga bata Pala mananam, lubi. Palamanan kay og saging og bukayo wala bukayo lang saging naman nakita Kali kanang kuno ito man bukayo. labi ang saging guys Hindi na. Nadya pataban nga asukal dahil mo man na industry. Bukayong lubi. Ano bukayo ni? Kayo, lubi. Kulot na guys, lami man. Saging Manila. Gusto mo mag-order nga ni guys. Paano lang deo-deo pwede. Chat naman mong malanghilin. Hi guys! Naman akong ligo. Matukos ubay kay palit ko tambaw. Dry kadjog ang paa. Suman ang gigamit guys. Katong regalo ni Mayor na ha. Avon nga Sweet Honesty. Oh, diba? Ganahan, ba't po ko sang napalit sa ukay-ukay? By the way guys, di ko mabutang og powder or any foundation sang naong. Kaharagi butang na guys is sunblock kay arong di ko pagod kay tanawag ang naong ninyo guys. Grabe ka bad ka adjo condition sa tang naong karon. Imong acne once nga kanang ingani na murag mo hubag bitaw jag imong ibuhat sa init, maitom. Murag masunog. So mo na atong butang sunblock. Nakoy sa amin guys, mali ang gigamit karon guys nga powder kay para man sa oily kaning Fit Me nga Maybelline. Press powder ni siya pero wa ko nag-powder karon kay
Naglikay lagi ko kay jag musamot ka clog ang pores, musamot agad ang bugas, mura na tada rin naong hinuon og wakwak. Ang kilay ra no, takaro kat ang kilay define anja naisag agad ang kilay ba kay arong di ka do sila mututok sa tang bugas. Mag-lipstick po ko og baga kay arong ato sila mutanaw sang lipstick og kilay instead of looking at the acne. Di maday ta magkita dahil sa tang bakba kay naman ni mask. So ang kilay na lang may tang tarangon. Agang gigamit na kilay guys is Cleopatra from Everbelina. 100 pesos ni siya daari sa amo pero siguro kung sa Everbelina jud nga mismo nga store barato ra guro ni mga 60 ra siguro ni. I-outline ra ni mo gimong kilay. Di po di mo ilapas. Ug asar pag imong buhok, dagto ra pud nimo i-drawing kay ug mulapas, lain na po natanawon, di na dyan natural. So di dyan nimo kalimtan og brush kay og kaning brush ug di nimo gamiton, magkampat man eh. Ngilad tanawon tong imong gi-drawing. Pero ug ma-brush nimo siya, soft siya tanawon. Di ko ganahan og nga ni nga brush guys na. Agang ganahan tong spoolie nga type. Pero mamay dyan pataban, so may itang gamitin. Ang magmang hukay-hukay pa ko na itong mga gamit nga. Malangan na ta. Ang sabong bakting. Kini guys, kay upaw man dyan na guys, kaya naman ay pahak. Ang tapakan gamay. Pahak dyan na si Jada, na. Gitubuan ko nagbugas o nga garabing kamaka. Andiya karon, pagkamatay sa bugas, ning uwat, andiya ako watwa, natubuhi buhok. Muna sa napahak na si Jada. Okay, so inga na ra guys. Di po na ito pala biyag baga ka kay basig mura na hindi patang musungag. So ang gamitan is Maybelline nga Superstay. Aran na dining daan na guys. Kay dugay na ninaho. Pero na pa may tilokon. Ganahan man ko dani mo suot guys o aran daghan ako bugas. Kay mao man pang trick na sa mga tawo nga hamis sa gangnaw kay imbis na ma-highlight kani mga dark na color. Mabalhin man nag-attention nila sa white. Kaya gahan namang white pa yung pinaka-darkest color sa hangnaw. Pinaka-sihag. So, di na sila makahinung datong mga kini. Di na nila mahinungan. So, mga ni guys. Diba? Regalo pa ni Undoy na guys. Sana nguyab pa na ha. Duha raman ko ang Superstay guys. Kini yung katong hinatag ni Ate Lilian. Nga murag coral ag color pero pang gihatag ni Terry. Uy, text nas Undoy. Anja kuan man pod si Terry kay ni angay man posteri so na lang magihatag ni ja. Etsa doy kada nas Undoy gawas ning text. Okay. So that's it guys. No more powder, no more foundation, yan ara. Importante na tayo sunblock. So dito na magdugay kay si Undoy na nanas gawas. See you later guys. Bye. Hi guys, grabing na isang view da ari. Nalipay ko kay gida akong Undoy da ari. Tanawa, gafag pa dyan. Tanawa nito guys. Taran! Kuha ni si Ja, San Jose ba doy? San Jose Mabini. Nice ka ito guys. Adi dahil sila mag-trail. Ano sila mag-trail? Mauna nga nakatuod si Ja. Kadto lagi. Grabe guys, og nga ni pagkatayang nataran sus. Ibay siguro ko kada adlaw. Para kasagag hangin, daan nga lamig biyo ka aso. Ganan kung mga nga ni guys, bakit ni pitong naay tubig, ganda na pa ibungtod. Ano ba, mura pag makagaan sa pamati nga. Na kay makita nga nga ni. Una may time ni Undoy, mangita dyan may mga lugar nga ni. Ilabaw man puto si Ja. Mao po na kuha namang duha ba kay napod mi buta nga pareho pod mi. Manay things in common. Nga og ganahan po siya magkasinabot mi. Guys, galibot-libot ra ko daari sa dam, karami sa view daari. Nanapay mga tao kanina naapod sila sa mga view pa, picture, nang gini pinangabot. Oh guys, grabe guys. Ga-shoot ko karon sang spoken poetry dari ba kay kanang ako magud guys, makapagawas ko sa ang gibati kanang
express din nag feelings na og ani ko mag spoken poetry bitaw sa mga nature. So nakabantay mo sa mga spoken poetry nga wa ko sa buntod na ako sa kanang tubig. Mga nga na bitaw kay ana mo na mapagawas daghang feelings bitaw sa ahang poem. So makahana-hana ako medyo ma-clear aghang mind yan na. So karon lamang guys is disaster kay grabe man kusog ang hangin ini istorya na kusog haguros man pag hangin mas kusog pa maghangin hinuon kaysa sa ang tingog sa motong medyo dugay mi more than 1 hour na mi daari kay naghuwat mapuding mohunong ang hangin ay hapapug ko mo istorya kay hudyo man pag hangin ugit. So by the way guys, without further chika-chika guys, gusto ko mahibaw-an ninyo ag tambaw sa up og bun-e nga di mo gastos og kwarta. Available ras kalibunan. Aning gi-mention sa ang kakuan nga vlog o di naman may ihap na nga vlog kay murag 300 na ni kapen mga previous vlog na like the other week man siguro nga tambaw og bun-e sa mga Bisaya nga taga Bukid. Mao ni siya guys, siguro katong mga gusto jud og mga resitas doktor di mo pwede dani, pero katong mga ning tuo bitaw sa mga herbal sa mga karaang taon ning tuo sa mga kaluluhan o kalulahan nga sa una wa mo kuno doktor pero naluwas ba japon sila ning taas ba gilang kinabuhi, mas taas pa gani gilang kinabuhi kasi sa ato laliman ka karon ag lifespan karon sa bagong henerasyon 50-60 na raman sa una ginatos man. So makanaon na ta siguro mas maadto tong ilang gipanggamit nga tambaw sa una kaysa sa karon kay karon kanang atarang imnon nga mga synthetic kana hinuon mo siguro hangan ra po na ha wa ko ning ingon nga expert ko wa ko ning ingon nga doktor ko or scientist ko sa ahira po nang pagbansay-bansay sa palibot karon sa ahang mga obserbasyon sa palibot karon mas taas sino kinabuhig sa unang mga nilalang kaysa sa karon nga mga nilalang kay karon mo inom na lang kag tablitas dazon synthetic dyan na daot hinog kidney insay kamat dyan to renal disease na daot ang kidney kay sige inom og nga ina pero sa unang panahon wa man tagsara man tagas ka adyo ilahang kinabuhi maabot ka rig 101 102 120 mga. So by the way guys, without further chismis mao ni siya guys nakitaan man is dana guys so mo to nakahanaon na ako ninjo nga base hindi ayo ganahan po mumukuan kay sa unas bata-bata pa ko guys di ko maawa mo ang kaninjo nga naa po ko mga bugais-bugais ang naong mga up ka na pitong padung madaga kay duhara man ay signs og padung na ka madaga apuin ka manimaho kang ilok mga ingana ana ay nakarelate ang sa laki up dyan ang ila pero napoy mga badging nga magbugais-bugais ka na stay gibugais ng isang dari sa bata-bata pa na crazy nga na katong padung sa madaga kay dugay man na nadagaw basta katong padung sa madaga so mao ni gibutang guys na sinanay pinagtudlo kini mao ni gitawag na magpursinas kini nga na gisang kurma na kuhaon ra nimong dahon dukduken sa mo imong pahid sa imong up effective sa pananamo guys di man ko sa ingon nga doktor ko ning resita ko ninyo nga naning share ko ninyo ba kay wa mo ni madaot kay kini makitan ra din mo sa kalibunan di na ka mo gastos og mga gastos og kanang mga mahal bitaw nga pagkuan sa mga up labi na kay anak nga kanang paduog na lagi mo ulitaw nga mao man nay murag simptomas ng mga up sumo na ang mga gigamit kini Ba din eh? mao ni sa porsinas Sige, mao lahi. mao ni Duhay classes porsinas. mao ni porsinas sure ko na kay nanguha ko na sa una jud kami tiri kay kanas tiri gibugais na ri jang naum mao ni ang mga gitambaw makana na bitaw ta guys ngano ag sa unang panahon tag-as nung kadyo kinabuhi nga wa man hinugi pang jarok nga mga Herbal na. synthetic muron halibon albahaka ug mag-igit sa una albahaka kini mao ni lapuhan mao ni albahaka Umot pa na. umot bitaw ni albahaka na da kari halibon ay dag halibon ha so ag mga tambaw sa unang panahon makitan ra gid sa kalibunan karon di naman gud pud mo tuog mga tao so depende ram kun sa imong faith nimo beliefs nimo ug mo tuo kuno ka kay matinuod man ug di ka mo tuo di wa jud so ug wawhon majud ka lahi man jud ka di ba jud ka mahimong tuohon so mao ra ta guys share ako ninyo kay basin di ay og o katong nakahibaw about na nas apapapa pwede ra mo comment na para makahibaw ko ba at least di ra ako may nanggamit dana okay sa putong nakagamit di ang mga sa unang panahon ba share lang pud mo das comment. Alright guys, so I hope you enjoyed this video like how much I enjoyed filming this video. So if you haven't subscribed yet, please subscribe and click also the bell icon in the right corner of your cell phone. Sama tos undoy oy.
maadjong gabi ini yung tanan di anak kusbay. Diya ganina guys, aghang gibuhat dito sa mercury drug, palit ra kog tambaw nga panginahanglan diri bay nga mga medicines diya. Nipalit po ko guys og para sa atong naong kay basin di ay og matabangan atong naong kay diha ko nakitan samtang kalakaw-lakaw ko dito sa mercury drug kay naa na may mercury drug diri sa ubay sa katungwa kahibaw naa na tay mercury drug diri sa ubay. Maadjong balita na para sa mga tawo nga naay mga maintenance bitaw kay lami man jud mo palit sa mercury drug kay makasiguro lagi ka nga ang gamot ay laging bago. So guys, excited na ko. So mao ni guys aghang nakitaan dito sa mercury drug kining Pond's Acne Clear. Mao ni siya. Pond's Acne Clear. So, dil nga na lang i-find out kung effective ba ni si Just ahong now nga grabing daghan nagbugas karon. Dagka kadyo. Pond's Acne Clear ang nakasuwat sa pore conditioning toner with salicylic acid, tea tree oil, and pore tightening essence. So, andyan na pa din nakasuwat dari sa likod nga maura man to. Ag nakasuot sa likod guys, ag idaharang mga ingredients. Salicylic acid and tea tree oil. It deeply cleanses and unclogs pores, helping to reduce pimples for clearer skin. So mao ni si Jo guys. So excited ko karon. Kuha ta koton. Atong suwadan bagan say feel sana og hapdos ba, hang ba. So hangya mo ni? Suwadan bi muhang ba ni si Jo? So, gamay, ragod ka ng igo rang mabasa akuan. Ag color ni dya kay mura siya aputi man. Abi ko blue pag color ba kay blue magsudanan. Humot siya guys. Mura ko pagbaho ka ng typical nga mga toner. Pero, humtan mo ko nga ni brag humot ba arang kahinlo, humot limpyo. So, atara dyang i-wipe, iga na pataas. Guys, ug mag-wipe ka guys og toner sa imong di jud ni makusgon. Slight ra jud kanang igo rang mata sa skin. Okay ra guys, di si hapdes dari nga part, pero dari sang agta nga hapdesa siguro kay abrig hang mga acne dari. Ara hapdesa. Hapdes jud hapdesan ko dari nga part. Mao mo gunay kuas ang naong karon guys tanawa. Mao na estado sang naong. Di ba grabe. Grabe ka jud estado sang naong ron guys. So, mo na atong tanawon og hinamdamin ninyo ni atong first day pag-apply da ning Acne Clear kay basin day og unsa may mahitabo na ni sunod adlaw basig makatabang ni sang naong og makatabang ni sang naong guys aron pud mong musultihan. Kay basin og makatabang pud ninyo di mo po ko sure og makatabang pud ninyo pero basin di ay. Na napoy bag-o na grabe duha ka bukar magkasakita yun ha. Ingan kayo ro wa na yor. Tanawag ang naong. Okay guys, daghang salamat sa pagtanaw sa atong vlog today. See you tomorrow. Bye guys. Good night. Thank you kaadyo sa tanan ninyo suporta sa inyo one up until now na gihapon mo. Daghang salamat. God bless ninyo. Ara mong i-pray permi nga naamos maadjong panglawas ug hang i-pray nga maproteksyonan mo adlaw sa inyong panginabuhi diha. Marhay kabawas ninyo sa inyong suporta. So thank you once again. This is Floramy Buholana. See you tomorrow guys. Bye. Adto sa guys kay dining habol mo babay kuno. Bye-bye. Bye guys.